Daling miresponde ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection ug Davao Central 911 sa sunog sa Jolieville Subdivision, Phase 3, Barangay Tigato, Buhangin District, Davao City, pasaw alas 2 karong hapon. Hinungdan nga nabulabog ang mga residente kay kalit miulbo ang kalayo. Sama nining balay nga gilamoy na sa kalayo, sanglit, gama lang kini sa light materials sama sa kahoy ug plywood. Tungod sa kalisang, paspas nga ipanghakot ni Juson Fernandez ang ilang mga gamit ug daling ipabakwit ang iyang pamilya. Sumala ni Fernandez, natulog siya dihang iyang namatikdan nga kalit ni init ang bungbong sa ilang balay. Sa iyang paglili, gilamoy na sa kalayo ang balay sa ilang silingan. Uwi ka bantay, igo mo natulog ko. Pag mata na ko ba nga, init naman ka, sagit ang matrabahan kayo dari. Pagawas ako, nagbaga naman kalayo dari. Dito lang po may panggawas. Mara po ito nung nabantayan. Sa karon, padayon pang ginasuta sa BFP ang posibleng hinungdan sa kalayo, ingon man kung pila ka mga balay ang naugdaw sa sunog ug ang kinatibuk ang danyos niini. Ginasuta usab kung si kinsa ang tag-iya sa balay, kung asa nagsugod ang kalayo. Wala sab natalang samaran sa insidente. Eugene Hinutay, News 9 Philippines, Davao Region. Stay safe!